Ako si Sipin, ginaingon, bahala og libakon ko ninyo nga bati og naong ang akong uyab karon. Tagam na kus mga gwapo nga ngilad og kinaiya. Mas maayo ang bati kay tinuod ang gugma og pagbati. Kini mo'y importante sa kinabuhi nga malipayon ka nga magpakabuhi. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mo bakasyon kag duha ka semana didto sa lungsod nga gipuy-an sa imong ig-agaw? O ma, nilive man kog duha ka semana sa akong trabaho. Adto ko magpalabay sa sakit sa kondughan sa ilang gausilin. Ay, sige ka man lang buwag kag uyab, uy. Unsang mga gwapo man sab ng imong uyabon, good. Maong dali rang mailog. Ay, wa pa jud ko makatiming og lalaki nga gwapo nga buotan, ma. Og kana akong pangitaon, gwapo, unya di na mulingi sa lain. Ako pa'y ikaw, no? Kanang lalaking tambukikoy ang imong uyabon, kanang tambok yun kaayo ba? Ha? Kay siguro yun nga, dili na ka maumulingi sa laing babae. Nga, dili man mulingi, ma. Ay, di naman na makalingi na kay wa naman ay liog kay tambok man kaayo. Mama, sa uy. Sige, ma, uy. Mag-andam ko sa akong mga dadun ugma sa akong pag-adto sa ilang gausilin. Mahibong gito si Gausilin. Sa kalit akong pagbuto ros ila. Adto lang sa kulto magpalabay sa sakit sa dughan ay. Aron malimtan ko ang salbahis kong uyab nga nakigtapan og laing babae. Mao ba nang maring? Milarga karon pa lang gyud dayon si Sipin sa lungsod nga gipuy-an sa iyang igagaw? O taon dong, para ko no malimta niya iyang kapakyasan sa kugma. Guol taon kay tong akong anak kay nakigtaban man iyang uyab og lain. Mao ba? Kung ako pa lang iyang uyabo nang, Ha? igunta sa maguol kay tinuod man ko nga higugma niya. Aw, o lagi, bati lang gyud kag naong do. Imong naong no, murag yug perming naghiwi. Hiwi nang gunidaan na. Out bitaw. Ikog lang ko gamay. Mura, akong butangag mura. Suha na lang gud na. Samot siguro na kabati dong kung manghiwi na gyud ka. Ah, Ay! sobrang. Hiwi ko nang daan niya. Manghiwi pa gyud ka. Paita. Bitaw nang, tinuod nga bati kog naong nang maring. Pero timos og tiunay kining gugma ko sa imong anak nga si Sipin. Ay, kadaghanan gyud ko kadungog anang punga dito sa mga batig naong dong. Oh. Mamang gyud na linyas mga batig naong dong. Pero, Na? Nagpanilap mo kang niya mo kong gitutukan og maay nang. Ibog ka na ko nang. Saba diha. Gitutukan raw ako magpanilap na Oh. ako nimo. Simba ko. Bisag idara na ko do, pero di sa ko manguyab og batig naong. Oy, bahalag di ko maminyog usab, oy. Pero, may bayag porma imong lawas, do. Bingkol kag dughan, dagko kag braso og bukton. Naong na lang yun nimoy problema, do. Kay murag yun kag nang hiwi lagi. Ay, kay tan-aw na ko, bitakilid gamay. Ay, sige nang oy, ari na lang ko nang oy. Ug sa di pa ko mubiya nang usbon ko sa pagsulti nimo. Bati kog naong. Pero timos og tiunay ang gugma ko ni Sipin. Sas. Ay nala, sige, balik dong kay sumula dong. Oy, takilid lagi. Ah, na, ari na lang ko nang oy. God bless. Ay, God bless you to. Ay. Doon na pa'y pinag-God bless. Maluoy man sa taon ta. Paita. Pero, di sa gyud ko musugot nga ikay mauyab sa akong anak day. Dong, oy, nga ikaw pa kay mabanas na paita. Di gyud ko makatugot dong. Makaapo pa lang kog naong nga murag parehas nimong nanghiwi, sige. Ay, kana ang dili gyud nako ikatugot dong dinhi. Unay na ko gaw, oy, busoga na ginako. Ay, basta anhi ka stars amo gaw Paul. An gyud kag hinigop og kinaon na ning linat ang manok Bisaya. Duha kasi man ang akong leave sa trabaho gaw. Ug ani ko din ni-istar sa inyo ha. Aron ba mawa ang sakit sa kundughan tungod sa lalaki nga akong gimahal nga nakigtaban og laing babae. Hala, mao pa? Nagbuwag na day mo atong gwapo nimong uyab nga imong gida dinhi makausa ni ana na itong miaging tuig. Ah, oo, gaw. Gaw. Mura og ikaduha naman kakahigayon nga gibuwagan og uyab. Gusto jud ka, gaw. Sa mga gwapo masad na ng imong uyab bungod. Asa kay maayo gaw? Kung ang sunod nimong uyab buno kanang bati kag naong. Oh, gaw. Mas may man ang batig naong gaw. Kay wala ing maibog ana. Di lang sa kugaw, uy. Sayang akong kagwapa kung manguyab lang kong batig naw. Ah, mausad no. Ako sad noon gaw akong bana, gwapo sad baya kay na. Mga gwapo gwapo pod ang among mga anak. Gaw, dinis inyo pa. Basig doon na daghang gwapo dinhi. Unya, manguyab na ako. Basig ni adinhi sa inyo ang akong swerte. Dinhi nun sa among dapit gaw no. Ni agyo daghang gwapo gaw. Aw, depende lang pod kung makatumong ka og mutunay nimo. Kana ang dili pa nato mahibaw-an. Sakto na ni ako nakumpra. Mugawas na ko din sa merkado. Muadto ko dito sa atbang, mag-atang kog motor nga habal-habal aron makauli na ko. Wa pa man gyud miaging habal-habal. Uy, kapuya ani. Uy, init kaayo. Sa kanan diri sa akong motor. Uy. Jeline, Hala. padung naman sa ko nga, mauli. Magian naman ang inyo. Ay, breaks ikaw mong gudi ay. O sige, angkas na lang ko nimo be para makalibre ko sa pamasahe. Okay. Ay, salamat. Abot na gyud ta. Kadiyot ha, manaog sa ko. Ay, salamat, Bricks ha. Okay ra eh. Ah, pero may ihangyo unta ko nimo day, Jeline. Unsa man na? Ini imong igagabi nga ginganan og sipin ba. Nagkaroon gabi mamisita ko. Ha? Ikaw, mamisita ka sa kong igagaw? Masugot ka gaw, mamisita siya ni Morong gabi. eh. Ah, oo, gaw, uy. Gwapo kay nang gihingan lag breaks ay. Busa ato bangon nako siya sa iyang pagpamisita nako unya karong gabi eh. Ug sugto nako siya gaw ha. Pero gaw, mura man og may pagkapalikiro ng tawhana eh. Basig ari siya mabut-an ako. Basta ganahan ko niya, nakagusto ko anang breaks gaw. Salamat day sipin kay gisugutan ko nimo. Salamat day ha. Kana tungod kay may pagtan-aw sad ko nimo. O kinaot nga ikaw ang lalaki nga alang nako. Ang hinaot ko anak breaks. Ako sa disipin. Manginaot ko nga ikaw ng babae nga alang ka nako. Kana akong gipanginaot diha nimo. Iya lang di ko nga gitilawan. Akong giadto sa ila, oy. Akong giaway. Sulbahis tong kanahan. Abi kay iya naman kang nahilabtan. Iya na lang kang isalikway, iya na kang likayan. Ni ani man gani ko armawa ang sabad sa kong kasing-kasing. Napun-an sa noon. Uy, yan sa mayon ang una ni mo iniron. Sa sulad na ko mo report sa akong trabaho. Busa, karon ako muuli sa amo, gaw. Og salamat sa imong maayong pagtagad ako dinhi sa inyo, ha. Salamat kaayo, gaw. Daw si Pin. Salamat kay Disipin nga imo gid kong gisugot. Kapoy man kay ka, sige man kag pumugos. Naluoy naman lang sa kunimo. Busa, sige na lang, gisugot ati ka. Testingan ta lang ka kun. Malipay ba ko uban nimo? Bati man tuod kog naong day pero matuod kining gugma ko diha nimo day. Mao ba? Magpakasal ka ng dinis nga bati man kay nagnaong? Oy, tubagas tiyo ni mo, oy. Magpakasal ka ba gyud ng lalaki nga ang naong mura og gikumot sa agta? Tungod sa kabuutan ni Dennis, nakat-on ako sa pagmahal niya, ma. Busa, magpakasal ko niya. Kag buguan ni mag-utok, eh. Oh, ha? Bati kay nagnaong. Kung mga anak mo, ang naong sa inyong anak, pati sab. Busa, may panahon ka pa nga mo atras. Wa pa magkakanya mahilabti, ha? Gitahod niya akong pagkababay. Bisa di na ko putli apan matod niya. Unya na siya mohilabot na ko human sa among kasal. Busa tiyo magpakasal ko niya. Kay nakat-on ko sa pagmahal niya. Oh, Dennis. Kainan ako nagpaabutin kayo na dahil. Ay, bangkong tika. Ulang na pa na. Daghan na kayong laki ni Sonia. Oo ba? Pero para na ko dahil virgin pa rin ay. Oh, Yeah, kalita, magubo ko. oh, Dennis. Pati akong brief pa. Yeah, buo na ko. Nakabayo. Do, Hala. Unsa ka ba yun? Oh, imo na tanan. Ha? Oh. Kini akong gipangita. Batig naong pero kani oh. Ah, ah, Agi ko. ah. Kalami day, imong gitukod day. Ay, ay. Oh. Ha? Mas lami ani ipasuot ni. Yakan ko ni diretso ha. Ah, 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 Dennis. Dennis. Ay, ipasuot pa day. Dennis. Ipasuot pa. Dennis. Ah, kalami kabayo ah. Kabayo na virginan kog balik agay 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 kahuot ah. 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 Bati og naong ang akong nabana pero wa ko magmahay. Wa gyud bisan gamay. Mao kato magkasama ang kaagi ni Sipin. Dinhining tulumanon. What's the style? Wa gyud magmahay bisag gamay is style.